Kay mayong hapon na po mga Bible students. Niya na sadta karon sa atong klase. Ug ang atong topic is about heaven. Okay? Our text is in Philippians chapter 3 verse 20. Philippians chapter 3 verse 20. Atong basahon pagdungan, together read. For our conversation is in heaven, from whence also we look for the Savior, the Lord Jesus Christ. Mato din kay ang atong pagkalumulupyo atua sa langit. The word conversation here means dialect, language, or citizenship. Kay sa ilang lugar god, mataglungsod lain-laing pinulungan. Mao nang conversation ang gigamit, but it speaks about citizenship, pagkalumulupyo. So ingon pa din for our conversation or citizenship is in heaven. Sa ato pa, ang tinuod nga mga magtotoo mo adto gyud langit. Ingon din from whence also we look for the Savior, the Lord Jesus Christ. Nagpaabot ta sa manluluwas nga mao si Jesus Christ because someday Jesus Christ will come. Ingon ang Bible, who shall change our vile body. Yang usbo nitong madunuton, masalaypon, masalanong lawas, or may sama ngadto sa iyang mahimayaong lawas. Okay, so once again, ang atong topic is about heaven. Ug ang atong pagtuon sa heaven, atong tun-an karon ang three kinds of heaven. Adunay tulo ka klaseng langit gi-mention sa Bible. Number 1, atmospheric heaven. Kaning giluparan sa mga kalanggaman, mauni siya ang gitawag og atmospheric heaven. Sa Genesis chapter 1 verse 20, nag-ingon din Genesis chapter 1 verse 20. And God said, let the waters bring forth abundantly the moving creature that hath life, and fowl that may fly above the earth in the open firmament of heaven. So kining hawanan diha sa langit nga giluparan sa mga kalanggaman, heaven pud na. Dito nag-heaven. So atmospheric heaven, from the word atmosphere, kanang kahanginan giluparan sa mga kalanggaman, gitawag na siya og atmospheric heaven. That is the first heaven mentioned in the Bible. And then, the second heaven is astronomic heaven. Niya sa Genesis chapter 1 verses 14 to 16. Genesis chapter 1 verses 14 to 16. I-take note na lang ninyo ang mga verses. Mato pa din and God said, let there be lights in the firmament of the heaven to divide the day from the night, and let them be for signs and for seasons, and for days and years, and let them be for lights in the firmament of the heaven to give light upon the earth. And it was so. In verse 16, and God made two great lights, the greater light to rule the day, and the lesser light to rule the night. He made the stars also. So kini di ang kabituunan na apo di ang adlaw, na di ang moon, gitawag po sa Bible siya og heaven. So duha na ka klaseng heaven. Nga naman, kaning astronomic heaven, kabituunan, dili man na siya mo maluparan sa mga langgam. Ang atong kalanggaman ni aragit sila taman sa atmospheric heaven. Anang kahanginan ibabaw na to. Di na nakaabot dito sa ibabaw pa sa kapanganuran sila. Dili na sila dito. Sa kabituunan samot nang di sila kaabot dito. Pero ang giluparan sa mga langgam gitawag na sa Bible og heaven. So first heaven na. Ang kabituunan, ang adlaw, ang bulan gitawag og heaven. So second heaven na. Okay? So arita karon sa third heaven. Ang third heaven, this is the abode of God. Okay, unsa ganito tong first heaven? Atmospheric heaven. Ang second heaven, astronomic heaven. Ang third heaven, abode of God. Puloy-anan sa Dios. Abode of God. In 2 Corinthians chapter 12 verses 2, 3 and 4. 2 Corinthians chapter 12 verses 2, 3 and 4, the Bible says, I knew a man in Christ about 14 years ago, whether in the body I cannot tell, or whether out of the body I cannot tell. God knoweth. Such an one caught up to the third heaven. So matod pa ni Apostle Paul,
nakaila kog tao diha ni Kristo, sobra na sa o mga 14 years na ang nakalabay. Matod pa niya diha ba siya sa lawas or gawas sa lawas, ako dili makasulti, ang Diyos ay nasayon. So gituhan sa daghan nga this is what we call personal experience of Apostle Paul, nga siya nakakita ni nga vision. Probably during the time nga hapit siya mamatay, daghan panahon nga hapit ni siya mamatay. Tay panahon nga gikulatan ni siya, dayon wa na maginhawa, giguyod na lang pagawa sa syudad. Probably adto nga time nakakita usab siya vision dito sa langit. Gidala siya sa langit mo nang siya dili makasulti og napaba siya sa lawas adto or wala. God knows. Ang Diyos ray nasayon. So probably iyan ning personal experience. Okay? So matod pa niya dito nga ang maong tao nga akong nailhan kay siya mismo nakakita man. Hibalo man siya, nakakuyog man pod. So klaro kaayong siya. Okay? So matod pa niya, such an one caught up to the third heaven. Gidala gyud sa third heaven. So ato pa, kung naghisgot siya third heaven, na ay first, na ay second. Diba? Nakita ninyo? Na ay first, na ay second. Okay? So in verse 3, and I know such a man, gibalik-balik, ganyan nga, siguro lagi ni, kay hibalo yun ko, kay nakakailag yun ko sa mong tao. Oh. Naaba siya sa lawas, or gawas na sa lawas, ibig sabihin, buhi pa ba siya ato, or patay na, wa ko masayod, ang Diyos rin nasayod. In verse 4, how that he was caught up into paradise, giunsa nga siya gidalag yun ngadto sa paraiso. Diin nakadungog siya sa mga pulo nga dili uyon sa tao ang pagsulti. So dili na to makita nga na ay third heaven. Ug kanang third heaven mao na ang abode of God, puloy-anan sa Dios. Mao na ang dapit usab nga atong adduan ug atong puy-an for all eternity with Jesus. Nga naman kay ang Ginoo mismo nagsulti, let not your heart be troubled. Ye believe in God, believe also in me. In my Father's house are many mansions. I go to prepare a place for you. And when I go to prepare a place for you, I will come again and receive you unto myself, that where I am, there you may be also. Asa gani siya, tuwa po doon yata. Gaandam siya mansion dito sa langit. Okay? So, sa diha nga si Jesus Christ namatay siya, according to the Bible, minaog usa siya sa pinakailaw nga bahin sa yuta. Dayon, abtag tulo ka adlaw, nabanhaw siya. Then, according to Matthew 25, makita ni mo din nga mga Old Testament saints nga tuwa sa ilawom sa yuta, sa side ni Abraham, dito. Gikuha sa Ginoo, gidala ngadto sa taas sa langit. Mato pa sa Bible, ibabaw pa sa mga kalangitan. Nga naman, sa pagkayab ni Jesus sa langit, iyang gisayloan ang first heaven, that is atmospheric heaven, giluparan sa mga langgam. Iyang gisayloan ang second heaven, kanang gitawag og astronomic heaven. Asa siya napunta? Sa third heaven, that is the abode of God. Okay, matud pa diri sa Luke chapter 10 verse 20. Sa dinha nga dunay mga tinun-an ni Jesus nga namalik gikan yang gisugo, nga moadto mo sa mga kalungsuran, isulti ninyo ang gingharian sa Dios, hapit na. Kay naanang hari, ila lang gisilikway, si Jesus man ang hari. Nya, ingon pa dito, gitagaan ni Jesus ang maong mga tinun-an og power sa pag-ayos sa mga magsakiton, paghingilin sa mga yawa. Mibalik sila og miingon, Ginoo, bisan ang mga yawa, nagpasakop ka na mo. Ingon dayon si Jesus, maayo, pero ayaw ka mo kalipay kay mga demonyo, mga espiritu nagapasakop kaninyo. Pagkalipay hinuon ka mo, kay ang inyong pangalan na isulat sa langit. Tanawara? Kaya nga naman, daghang mga tao naghingilin og mga yawa, naghimog mga milagro, pero dili makaadtog langit. Nga naman, walay kalwasan. Ang pinaka-importante ng atong pangalan na hisulat sa langit, bahala nagwa ka kahimog milagro. Kaya ang paghimog milagro, dili requirement or makaadto kag langit. In fact, according to the Bible, daghang mo reklamo sa Ginoo sa kaulay mga adlaw, ug moingon, Ginoo, di ba naghingilin mig mga yawa, naghimo mig mga milagro? Ingon ang ginawa ko kailan ninyo, pahawa magbubuhat og daotan. Pero bisan pag ang tao maghimog mga milagro, kung nakadawat siya ni Kristo, moadto siya sa third heaven, a prepared place for the believers. Nga naman gin moadto og langit ang mga magtotoo.
Because pasalig ni sa Ginoo, ye believe in God, believe also in me. In my Father's house are many mansions. I go to prepare a place for you. And when I go to prepare a place for you, I will come again and receive you unto myself, that where I am, there you may be also. Dugay na kayo nga promise. Pero maayo na lang kay wala sa Ginoo tumana dayon sa una. Kay kung gituman niya sa una, wala na tayo kwenta. May na lang kay gipaabot pata sa Ginoo. Kay laing bahin sa kasulatan nag-ingon nga ang end time, computer time na, increase of knowledge sa atong panahon. Probably sa atong panahon na matuman ang pagbalik sa Ginoo. Importante nga ikita karon nakasiguro na, nakadawat na ni Kristo. Nga naman kay ang mupuyog langit kadto lamang mga balaan. Ug kinsa may mga balaan, ang mga balaan kadto mga tao nga naghinulsol sa ilang mga sala ug midawat ni Jesus Christ nga ilang manluluwas. In Philippians chapter 1 verse 1. Philippians chapter 1 verse 1 unsay gisulti? Paul and Timotheus, the servants of Jesus Christ, to all the saints in Christ Jesus which are at Philippi, with the bishops and deacons. So ato makita din nga ang mga magtutuo ni Jesus Christ gitawag og saints, mga balaan. Sa ato pa, ang mga sala nato wala na kwentaha sa Ginoo. Nga naman ang tanan natong sala gipasaylo na. Once we receive Jesus Christ heartily, with a repentant heart, ingon ang Bible, in Christ we have redemption through His blood, the forgiveness of sins according to the riches of His grace. Mao na ang atong mga sala gipasaylo naman, wa na hinumdumi. Ug tungod kay gipasaylo naman, giisip ta sa Ginoo nga mga balaan tungod sa dugo ni Kristo nga giula bayad sa atong mga sala. At tungod niya na kay mga balaan man ta, mupuyo punta sa balaang dapit, and that is the abode of God, the third heaven. Okay? The third heaven. Last two verse akong basahon sa 1 Corinthians chapter 1 verse 2 o verse 30. Nag-ingon din unto the church of God which is at Corinth, to them that are sanctified in Christ Jesus, called to be saints, with all that in every place, appeal sa atong place, every place call upon the name of the Lord Jesus Christ, both theirs and ours. In verse 30, but of Him are ye in Christ Jesus, who of God is made unto us wisdom and righteousness and sanctification and redemption. Ingon ang Bible nga diha ni Kristo Jesus gihimo na tang mga saints, gihimo na tang mga balaan. Dayon ingon ang Bible nga si Kristo gihimo sa Dios Amahan nga atong wisdom or kaalam, pagkamatarong, pagkabalaan ug pagkatinubos. Kaya nga anytime kuhaon ta sa Ginoo, according to the Bible, 2 Corinthians chapter 5 verse 8, to be absent from this body is to be present with the Lord. Asa man si Lord karon? Tuwa siya sa third heaven, the abode of God, at the same time called paradise. Nga naman, ang tinuod ng puluyanan, dili din hisayuta. This world is not our home, we are just passing through. Ang tinuod ng puluyanan, maong puluyanan sa Amahan, sa Dios nga giandam sa Ginoo para nato didto sa langit. Nganong mo ato matag langit? Kaysa diha midawat ni Jesus nga ato manluluwas, according to the Bible, giadapta bilang mga anak sa Dios. Ug tungod kay mga anak naman sa Dios, born again naman, born into God's family by faith in Jesus Christ, anytime kuhaon ta sa Ginoo, either sa rapture man or sa kamatayon man, to be absent from this body is to be present with the Lord. Asa? Sa third heaven. Nga naman, there are three kinds of heaven mentioned in the Bible. The first heaven is atmospheric heaven, giluparan sa mga langgam. Ayaw ninyo kalimte. Ang second heaven is astronomic heaven, tuo ang kabituunan, adlaw ug bulan. Ang third heaven, the abode of God. Mao to ang balay sa Dios, at the same time called paradise. Mao to ang puluyanan sa Dios, tuo dito ang balay sa Dios. In fact, ningon pa ni Jesus Christ, in my Father's house are many mansions. Balay ha, asa may dako anang balay ug mansyon. Di ba dagko man kay nang mansyon? Unya ang balay gamay ra man na. Pero ingon pa niya, in my Father's house are many mansions. Nag-refer siya sa third heaven. Ang third heaven, mauto ang gitawag niya og balay sa akong Amahan, ang third heaven. Then sa third heaven, daghang mga mansions giandam sa Ginoo para sa mga magtotoo.
busa-bulahan ka nga mituo midawat ni Jesus Christ nga imong manluluwas. Kung kini nga video makit-an sa pipila o ikaw po din nga nakapaminaw ka bisag dili ka Bible students, kay kini nga video intended para sa mga Bible students nga tuwa sa ilang layo kayo. About 3 hours pang dagan sa sakyanan from here. Pero makita ni worldwide. Kung ikaw nakapaminaw ani karon nya makasabot ka, kaluy-an ka sa Ginoo. Ayaw langan-langan. Kung gusto ka nga after this life siguro kang adto sa third heaven uban sa Dios, si Jesus ang dalan. Siya ang paagi, kamatuoran ug ang kinabuhi. Ang tanantang kasalanan iyan ang gibayaran. Ang imong gikinahanglan tulo lang kabutang. Number 1, recognize you are a sinner. Number 2, repent. Number 3, receive the given Savior Jesus Christ. Ingna siya, Lord Jesus, pasayloan ay makasasala. Forgive me as sinner. I receive you right now as my Lord and personal Savior. Ako kang dawaton Jesus nga akong manluluwas. Buhata na right now og 100% maangkon nimo karon dayon ang kaluwasan sa Dios. Anytime kuhaon ka sa Ginoo, to be absent from this body is to be present with the Lord. Third heaven, the abode of God, at the same time called paradise, is a prepared place for the believers. Okay, naut nga doon tayo nakuha, wala tayo oras, magprita. Dalaygon ka ginusulay katapusan. Salamat Lord sa mga Bible students, padayon nga nagakaton, ug salamat sa mga nakatanaw ani nga video, unta Ginoo mahimuning guide nila nga makapangandam samtang panahon pa. Because siguro ang langit, the abode of God, the paradise of God, the third heaven prepared for us by faith in Jesus Christ. Thank you so much for everything. Dalaygon kayo great in Jesus name I pray. Amen. Kaya wala tayo oras, hamtod sa sunod, mayong hapon o mayong adlaw. God bless.